Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Kumusta? Ug karon atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilano, no, ug dili pa, no. Good morning ko, no, kang Nasiles Modet. Salamat kayo sa pagpaminaw, no, idol, no. Sa pagawinti nimong pagsunod, no, sa mga sugilano nga gikan sa aming drama. Salamat kayo, no. Shout out ni idol. Nasiles Modet, ug sa tanan nga sunod na dramahan, no. Shout out to ninyong tanan, amping mo pirmi, no. Karon dito maglangan ni ang laing sumpay ning tugilanon nga sinuwat ni Generica Vidad, part 26 na taon, no, mga ka-listeners. Dagho sa sapa. Sabrina, okay ra ka? Okay na ko. Kung kutasan na ka, Ma'am Sabrina, pahuway lang una. Ayaw na. Doon na lang kita sa payag. Oh, ha? Nara ang payag, Rodel. Oh, hala! Naato'y payag sa unahan. Dali mo! Ayaw na karding. Nganong kipugan mo si Carding sa pagduol sa payag, Rodel? Delikado ra ka ng dapitan nga duulon. Ano man? Nakakita mo na ng naglinyang kahoy ug lubis unahan? Mauna ka na ang boundary sa among yuta. Ug sa yuta sa mga palasyo. O ganong mura magagnahadlok nga makaabot ta sa utlanan. Unsa may problema, Rodel? Dili mo sugot ang mga palasyo. Nga motunod ta sa ilang yuta. Unsa? Din nila mo sira, Ma'am. Ako lang mo susi sa payag. Ayaw, Carding. Ha? Ako ang muduol sa payag. Ayaw ka nagbuhata, Sabrina. Rodel, di ako gibutang sa tao nga nagluwas nako gikan sa pagkaligid nako sa sapa. Ugoy nahitabo nako. Busa ako lang ang muduol dito. Diha lang mo. Oh. Sabrina! Sir. Pasagdan lang una na to siya, sir. Basin tinuod sa dang iyang gisulti nga, dili siya hilabtan sa nagbantay sa utlanan. Huwag yapoy tao ang payag. Murag ko'y nausap sukad nga may nahitabo na ako. Mayong pagpaminaw sa Lex Sa Pinoy. magika ang lalaki nga miluwas na ako. Upidahan na ako din niya. Anong din ko niya kita? Nana, naabli na ang pultahan sa payag. Oh, unsa nang naasa? Sa higdaanan. Sir, wala mo balik si Ma'am Sabrina? Dali! Sundan ta sa payag. May namusla to, Sir Rodel. Ang tao nga nagbantay tingali sa utlanan. Ang namusil na sab. Kinahanglan magkapasalipod kita. Rodel, Carding, dali mo sa payag. Dali, Karding! Mga gurot sa payag! Nganon dili magyud ko niya hunungan. Madam, may tundok sa kong isulti mo. Kinahanglang mahadlok ko. Kay kung dili ko mahadlok, mamatay ko. Okay, sama sa mo patay ni mo, madam. Ang akong bangis ka, amahan. Madam, kinahanglan dili ka mahadlok. Tungod kay dili siya makapanghilabot ni mo. Ikaw ang makasanta niya. Dili mo masanta ang kabangis sa akong amahan. Naa sa iyahang dugo ang pagkadautan. Madam Mercy. Og nahadlok ko. Nahadlok ko nga mulatay sab kini sa dugo ni Rodel. Ayaw ka bala ka na, madam. Nakasiguro ko nga buutan si Sir Rodel. Dali, suot mo. Unsa naman sa itong butong akong nabati? May pusil na mo. Ha? Kinsa mo sa namusil ninyo? Ang bantay sa utlanan. Dili siya gusto nga duulon na ito kinindapita. Unsa may niya sa... hala. Mga palit sa putas ka nang naa sa gamay lamisa. Nagkaon din niya ang misteryosong tao. Klaro kayo nga nagkaon siya din eh. Kay naibiling panis sa kapayas. Sigurado ko, Anak Rodel. Sigurado sa unsa. Sigurado ko nga ang tao nga bidana ko dinhi mao gid ang tag-iyas sa panyong puti nga akong kitaguan.
ug nagsigi siya og duaw sa bahay nga nasunog. Sir, dili tingali siya dautan na lang yun kayo. Oy, sir, ma'am. Kaya iya gud kang giluwas, ma'am. Nadlo ka tingali siya nga, makita na to. Kung ato siyang kaaway. Angay lang siya mahadlok. May armas siya, Rodel. Ngita sa tag-armas nga ikasukol niya. Unsa? Mubalik ko din ni karong gabi. Dili, Rodel. Pasagdis siya nga muduaw sa atong bahay. Wa ka ba mahadlok? Wa, Rodel. Usalaan niya sa kuna-huna. Gusto ko siyang mailhan kung siya ba ang mipatay sa pipila ka mga patay dinhing dapita. Ato siyang kaaway, Sabrina. Rodel, Kung dili pa nato siya kaaway, karong dinhi ka man niya dada sa payag. Wa nang namusil. Kinahanglan mailhan nato ang namusil. ayaw, Rodel. Nahadlo ko nga may mahitabo nimo kung mapaduultaan ng mga dapit sa palasyo. Dali na mo. Mamaulit na ta. Dali na. Ana, uwa na ba'y tao sa taas? Wa na, madam. Gawas na diya siya makitagawaan, madam. O gano'ng pagaw sa bago nimo? Imo kong ilaog sa tirong? Dili, madam, uy. Kuan lang. Wa naman ko'y nakita din higawas imong kwarto. Basin ko na alang si Papa sa luyo sa pultahan. Nagbitbit og hunting. Madam, tuhui ko. Wa ko'y nakita karon nga laing mga linalang, madam. Busa, gawas na diya siya makitagawaan. May kasuko pa gyud ang mga palasyo hangtod karon sa imong pamilya, Rodel. Lisod lagi ning yuta, Ma'am Sabrina. Daghan na yun nagpatay tungod sa yuta. Kinahanglang mahusay ang imong pamilya ug ang pamilya sa mga palasyo. Magpatabang ta ni Lolo Elmo. Madam, sigurado ka nga ganahan ka magpunto dinis gawas sa bahay? Oh, unsa pa man da imong tan-aw, ini akong gibuhat. Wa ko malingaw ini. Oh, nalingaw man, madam. Oh, nakakita ka sa akong nakita, ana? Sa may mong nakita, madam. Lalaki, Hain man. milugsong siya sa sapa. Unsa? Elmo! Elmo! Ay, madam! Ay, may istobo ka! Lakaw, sunda ang lalaki nga milugsong sa sapa. Pagdali, og palayasa siya din eh. Oo, madam! Pag-amping, lo! Ana? Ana! Uy, Sir Rodel, naano day mo? Hain si Lolo Ilmo. Gisugo pa ni Madam Mercy sa pag-abog sa batan ang lalaki nga nanaog sa sapa. Rodel, lakaw. Tabangi si Lola sa pagpangita sa maong batanon. Sige na. Oh, Kading, dali na. Kinahanglan masusit ang batanon nga nakita ni Mama. Ay, John! Anong niya makadinyo sa sapa? Noy, may gipangita ko, Noy. Ay, kinsa man imong gipangita, ah? Ang akong ate Elsa. Unsa? Elsa? Oo, ate Elsa, Noy. Lo, kisa man na siya? Ay, nangita ko na siya siyang ate Elsa. Ano man ka mangita din sa imong Ate Elsa? May misultim gud nga dunay makikita niya ang tao din sa sir. May tao nga misulti ana sa imong Ate Elsa? Kanus man ang sabot nila nga makita sila din sa pa? Kuan sir, yatong usang adlaw pa man misulti sa ate nga mulakaw siya. Nga moani siya din sa sapa sa banlot. Kay makikita ko na siya siyang uyab. Unsa? Mao na sir. Ay, kinsa man ka, ha? Nga may abot pa ka diri sa sapa. Wa ka mahadlok? Nahadlok man, sir, pero kinahanglan makita na ko si Ate Elsa ug iyang uyab din sa pa. Pila naman kaadlaw nga nawa si Ate Elsa nimo? Tunak adlaw, sir. Anong ani mo ka mangita sa sapa sa banot sa mong ate? Maulagi ang gisulti sa akong ate, sir, nga ani sila magkita sa iyang uyab. Pero, wala may nakita ang babae din ito.
Ha? Paulit na lang daw. Paulit daw. Oh, kasagay nga ni mo? Jason, sir? Pauli na lang, Jason. Wa din ang imong ate Elsa. Unsa? May nagsabot nga anha mag-date sa sapa sa banlot? O, ma. Oy, Rodel, butangi nagpahibaw dito sa kasada paingon sa gawas nga private property kini dinhi ha. Dili mahimo nga dunay magsudsud dinhi nga mga laing tao. Ma, kamot gani mo. Aw, lain sa kaayog tiguang nako unya magpabaho-baho na lang ko. Rodel, hain naman si Lolo Elmo. Gihatod ang batanong si Jason pagawas. Kisarong humot. Ako? Ngano man? Moreklamo na sa kas akong pahumot? Ang imong pahumot, mao ang baho sa Baho sa unsa? tao nga miluwas na ako. May tao nga miluwas nimo? Diin man. Sa dihang nalikid ko sa sapa ibabaw sa pusay, Kinsa man ang tao nga miluwas nimo? wa ko makakita sa iyang naong ma, pero kanang imong pahumot nga ako na pa na mahuan karon, mao na. Imposible kini. Unsa imposible, ma? Imposible nga mabuhi ang akong amahan. Ma, nasab ka na? Ana! Ana! Madam? Madam, may isugo ka? Andama ang akong kaliguanan. Maligo ko. Og ilabay sa layo ang akong pahumot. Kay mao kini ang miimbitar sa salbahis kong amahan sa pagbalik dinhi sa akong bahay. Oo. Ang mga palasyo. Dako sila og papel sa mga panghitabo ining dapita. Si Rodel ka nang naglingkod sa bench sa garden. Naigo siya sa hayag nga buwan. Love? Unsa naman sa imong giuna-una? Natubag na nga akong kalibog, Sabrina. Bahin sa unsa ka na nakapalibog nimo? Mayong pagpaminaw Abi nimo. sa Lex Pinoy. Gibati ko nga dunay mga mata nga nagtanaw ng nato din. Ha? Nasultihan ko na si Lolo Ilmo ini. Ug karon, natubag na. Unsa man ang natubag? Kadtong batanong Jason. Siya ang nagpaniid nining dapita. Ha? Sigurado ka? Dili hinoon. Pero, dako kino posibilidad. Dali na, Rodel. Mamahaway lang una ta. Tana. Una na lang. Sir, kisa to ni singkit. Ayaw pa doon, Hana! Nagkagupot lagi sila. Sa makinahitabo sa gawas. Sige, tabo din niya. Ma'am Sabrina, tanawang harden. Ginoo ko! Babae ka na nagkob! Patay nga babae. Unsa? Rodel, tanawa, Rodel. Unsa nga? Babae nga, patay. Huwag mo hikap niya, ha? Kading, pagtawag ko pulis! Dali! Oo, Sir Del. Rodel, unsa naman sa nagitabo, ah? Ambot, Sabrina! Naglabad na akong oo! Ano naman diya gilabay sa garden ng patayng babae? Kinahanglang mailhan kung kinsa ang maong babae. Nausa na makinig akong harden! Ana, ayaw buwagis mama. Am-ami siya. Oh, sir. Hay naman ang patay. Ang gikuha na sa taga-hospital, madam. Kinsa man siya? Mahibawaan na to na karon, madam. Kung mapauli na si Sir Rodel.
Siya miuban sa mga pulis. Tuasap si Manny Carding. Sa imong tanaw, buhi pa ka tong babayana? Madam, may mananap ng magsuod gawas siyang baba. Og lagom na kayo siya mga kuko. Kung mao ka na, patay na siya. Oo, madam. Kinsa makaha siya. Rodel, unsa naman ha? Kinsa man ang maong babae? Tingog, Rodel, sultihi ko, kinsa ang maong babae? Siya si Elsa, Elsa? ang maguwang sa batanong lalaki nga nangita siyang ate dito sa sapa. Sa? Tuan ang kapulisan sa sapa. Nagsusi sa giagian niya itong Elsa. Kung tinuod ba nga, nakatunod siya sa sapa. Siya ang sunod nga biktima human ni Adela. Rodel, makalibog. Gusto ka? Makalibog ka ayo. Anong gilabay man siya sa garden nga sa nagpatay niya? Sa ato pag yung yuta. May mensahe ang maong krimen, Rodel. O kung isa masab ang maong mensahe. Ambot. Pero dunay rason ang tanang patay nga nahitabo dinhi. Sukad pa sa unang panahon. Ang sibot mong ipasabot, Sabrina. Nga konektado ang tanang patay sa yuta sa banot. Mauna, Rodel. Og nagsugod ning tanan sa panagbangi sa yuta sa mga palasyo og sa imong katiguangan. Ikaw ang angayang magsusi ini, Rodel. Ikaw. Pero ako kay bahaw kung asa ko magsugod. Magsugod ka sabay mismo sa mga palasyo. Ma? Anak, mayo kay nakaunahuna ka sa pagsudin sa akong kwarto. Doon tayo daghang istoryahan, ma. Uy, mura lagi og seryoso ang imong naong karon. Ma, gusto ko mamati sa sugilanon bahin sa mga palasyo o grima, ma. Ug nganong kalit man kang nakahunahunaan ng mga wahinungda mga tao, Rodel? O ganun kasulti masab ka, ma. Ngawa sa hinungdan. Tungod kay mga kurap kadtong mga tawhana, mga tikasan sila. Kaaway na gyud diay sa atong pamilya. Ang mga palasyo. Oh, Kanusa lang kini nagsugod. nagsugod kini sa... ang imong amahan ang makatubag ni Ana. Maunalay akong nahibaw-an nga dili sila ganahan sa atong pamilya. Nga naman lagi. Tungod kay... Ma, hinumdumi ang sinugdanan sa panagbangi sa atong pamilya. O sa pamilya sa mga palasyo, ma. utlanan sa yuta. Pero... Pero, unsa ma? nagsugod kini sa pagpangabubho. Pagpangabog. Oo. Gipasangin lang sa akong inahan ang akong amahan nga may kabit. Unsa? Kabit sa akong amahan ang asawa ni Ignacio Palacio. Unsa? Pero gibalik kini sa bangis kong amahan. Gipatuo ko niya nga kabit ni mama si Don Ignacio Palacio. Ug mao kini hinungdan sa ilang away. Ug iyang gihug sa busay si mama. Salbahe siyang pagkaamahan. Wa siya'y kasing-kasing. Ma, kalma lang. Ayaw padasay mong kahaso. Kalma lang. Usao man ako sa pagkalma ni Ini, Rodel, nga mahinumduman ko permis mga binuhatan sa akong amahan. Mauna ni karma na siya. Dili na siya mahimutang tungod sa iyang mga saha. Mulangoy na siya sa kalayo sa impyerno. Siya ang sadan sa tanan. Kung mauna, way sa ang mga palasyo nato. Si Papa Romero ang sadan, kay sungayan siya. Unya karon,
Magsamok-samok na sab siya sa utok sa uban. Iya na sang gibuhi ang patay din sa atong dapit. Ma, Papahawaan lagi ninyo ang mga dautang espiritu ni ining dapita. Maluoy mo! Ma'am? Oh, Sabrina? Ay, si Rodel, ma'am. Doon pa sa kwarto ni Mama Mercy. Ma'am, ang namatay nga babae ba? Naaman ito magpuyo sa yuta sa mga palasyo? Ha? Tinuod ka, Carding? O, ma'am. Ambot kung naibaw na ba ini si Rodel? Kinalang maibaw siya. Pero asa mo ko ron dapita ang bahay sa managsuon? Dool ko rin sa karaang bahay sa mga palasyo. Unsa? Duol gyud? Oh, dool yun ko no. Diha ka na. Ato na ko si Ana. Ha? Ana? Ana? Oh, Ma'am Sabrina. Nilihig ko diri, ma'am. Naa ka sa gilabayan sa lamatay manilhig? Gusto na ako limpyuhan kining dapita, ma'am. Oh, Ana, hain ang litrato nga nakuha nimo sa kaban sa bahay sa palasyo. Naan ako, Ma'am Sabrina. May mo bag imo na ihatag nako? Oh, ma'am. Salamat. Salamat, Ana. Ana! Oh, Ana! gitawag ka ni Mama. Sige na, adtua sa siya. Sige, ma'am. unsa man ang matanga sa mga taong ako mga katiguangan. Kabugat pa sa masa nga ilang nabuhat. Unsaon man ako pagsulbad ang mga panghitabo din sa yuta sa banlot. May samad sa liog ang babae. Gipatay siya. Kinsa maka nagpatay niya. O ganong dinhiman sa gilabay sa among gardens kriminal. Rodel? Nakatugaw ba ko nimo? Wa man. Nagkasulti na ba mo si Mama bahin sa mga palasyo? Oh. Ug laing dili maayong kasayuran na sab ang gibulgar ni Mama. Ha? Unsa man? Ang tinuod nga rason kung ganong gipatay sa kong lolo Romero si Lola Marcela. Ha? Nagduda nga akong lola nga may relasyon si Lolo Romero ang asawa ni Ignacio Palacio. Ug mao ni ang rason kung nganong magsige sila og away. Hangtod ka nahinaykan sa imong apuhang lalaki ang imong lola. Mao ka nang tinuod. Pero gito isa akong apuhan. Mo yang gipatuo ni Mama nga ang akong apuhan nga si Marcela ang nagluib kang Lolo Romero. Rodel, kuan, may laing daang balita si Carding karon. Bahin sa namatay nga babae nga gilabay diha sa atong garden. Katong Elsa ba? Unsa man? Tuwa magpuyo sa yuta sa mga palasyo ang managsuong Elsa ug Jason. Unsa? Unsay hunahuna mo ini? Gusto tang hatagan og kahasol sa kriminal. Tungod sa iyang gibuhat. Musamot kahilan ang inyong yuta, Rodel. Kinahanglan madakpan na ang kriminal ni ining dapita. Rodel, ni apag yun. Kaniutan awan eh. Oh, retrato? Hain naman sila si Sabrina o Rodel, ha? Ana? Tuwa mo sila sa sala, madam. Ila ba kong gilibak? Wa, madam, uy. Dili mo na sila mga libakirog-libakira. Ikaw? Wa ka ba'y gilimod ako? Mayong pagbuminaw sa Ha? Lex Pinoy. Ako? Wa man, madam. Maayo. Kinahanglan nga loyal ka gyud kanako, Annalisa. Loyal magit ko nimo, madam. Maayo. Wadyo ka gitaguan ako? Wa lagi, madam. Wa.
Si mama ug papa kini. Sa batanon pa sila. Mayo kay nagkailadayon ka ni Mama Mercy nimo o sa imong Papa Filimon. O niya, kanang bata? Kining bata nga ikugos ni mama. Ako gyud ni. Pero ang giwiris-wiris naman ang akong naong. Mosa na akong pangutana sa dihang nakita nako kanang maong litrato. Magkapahiboong kaayo kun nganong giwiris-wirisan ang imong naong da sa picture. Di man nimo makuha kining maong karaang retrato namo, Sabrina. May gilimod ko ni Rodel. Gilimot? Unsa man na? Ang tinuod, nakatunob na ko sa bahay sa mga palasyo. Unsa? Ano man? Kanusa? Taod-taod na. O kanang litrato, gikan na sa ilang kaban. Unsa? Kaban? Mauna, Rodel. Nakasud mi si Ana sa usa sa kwarto dito ug nakuha na namo sa kaban sa usa ka bata. Unsa? Anong dito man ang retrato nila? Mausap na nakahasol sa kuna-una. Pero dunay tao nga makatubag ini. Si Lola Liling. Lula Lili? Ang tiguwa nga nag-atiman karon sa karaang bahay sa mga palasyo. Unsa? Makikita ta niya. Gusto ka? Ugma na. Rodel? Naunsa to siya? Mura man og wa ma-interes sa kung gikumpisal niya. Sir, wa tay lakaw karon? Wa. Dili lang ta magsusi kung unsa nay kalambuan sa investigasyon sa kamatuoran sa kamatayon nila ni Elsa. Dili una. Oy, mura man og naluya ka, Sir Rodel. Labad lang akong oo. Ayaw lang una ko ninyo to gawa. Naunsa naman to siya eh. Dili naman magpatugaw. Aw. Kung mauna, di na sa tugawon. Maayo kay nanaog ka, Ana. Ma'am Sabrina? May isugo ka na ko, ma'am? Ana, kinahalang mangita na sa taogi kayon nga makaipsot gikan dinhi. Kay maglakaw ta. Asa man ta, ma'am? Mubalik ta sa bahay sa mga palasyo. Ma'am Sabrina, mag-unsa man tas bahay sa mga palasyo. Ma'am Sabrina. Gusto ko makikita ni Lola Liling pag-usap. Unsa? Pero, ma'am, maayo ka nga mo na itong buhaton. Ikaduha na kong tuyo. Mao ang pagpakikita kang Jason sa namatyan. Pero, Dunay panultihon nga ang kriminal dili gyud mahimutang kung dili makalili sa haya sa iyang gipatay. ha? Nahadlok na ko ining dapita, Ana. Dili mga daotang espiritu ang atong angay kahadlukan dinhi kun dili ang taong dautan. Hosta ka, Ma'am Sabrina. Dugay nang dunay mga patay din eh. Pero wa paghihapoy suspect ang mga kapulisan. Mao nga tabangan ta sila. Kun si Sir Rodel lang di ang imong iuban, ma'am. Mura man siya ko'y interes nga motunob sa yuta sa mga palasyugod. Mao ba? Ug naibuhong sa kuniya. Kasi diyang ako siyang gisultihan sa litrato nga atong nakuha sa kaban dito sa bahay sa mga palasyo. Kalit man siyang nahilom. Mao ba, Ma'am Sabrina? Ada! Ada Lisa! Dili pa ta makalakaw, ma'am. Joanna, kalitrato ang ni anak ko. Anong kiwiris-wirisan mong gidingnaw ni Rodel sa bata pa siya? Mura man og nasuko niya ang nagbuhat ini. Kinahanglang makabilar gyud ko na to, Elsa.
kuhaan kong picture ang tanang tao nga tuwa dito. Madam? Niya na imong gatas, madam, oh. Unsa na may balita sa namatay? Naibaw na ba kamo kung si kinsa ang nagpatay? Uwa pa, madam. Parehas sa kamatayon ni Padre Ramon. Mahilo marasad na. Siguruan ninyo nga nakakandado kanunay ang mga pultahan o bintana. Kay tingalig mo sudin ang kriminal kong amahan. Dili man tingali ang imong amahan ang kriminal, madam. Kay patay naman siya. Ang iyang espiritu ang mupatay. Mugamit kini og mga tao aron mupatay. Pero siya ang utok. Ni ada basap si Papa Romero? Uwa, madam. Uwa ko'y nakita. Maayo. Madam, mananghidot ako nimo nga magpaibot ko og ngipon karong hapon. Sakit ang imong ngipon? Oh, madam. Oh, sige. Pero balik dayon, ha? Carding, nakakita ka ni Rodel? Wa man, Ma'am Sabrina. Amo ba? Carding, gusto kong mulili sa namatyan karong gabi. Makauban ka ba nako? Oo, ma'am. Ma'am Sabrina? Oh, Ana. Ma'am, makahimot agla ko karong hapon. Kay misugot si Madam Mercy nga magpaibot ko og ngipon. Asa man mo? Sa namatyan. Carding, ikaw na rin pabilin din ha. Kung mabalik si Rodel, igna lang giubanan ako si Ana nga magpaibot sa ngipon. Pero ma'am, lagsik na bagid ka? Lagsik na ko, Carding. Pero bago ba kang ligaw sa ospital? Lagsik na ko. Ayaw ko't kabalaka. Basta kay lantaw-lantawan na lang unya si Rodel, ha? Ma'am, wa din siya mananghid nimo nga mulakaw? Wa man. Naibaw ko nga naarakas palibot. Pakita na ako! Usa may sa maong babae. Nganong imo man siyang gipatay kung tinuod nga isog ka. Ato ba nga ako? Ako ang pahimungting sa imong kasuko. Ayaw ang ubang tao. Pakita na ako! Ma'am Sabrina. Mura mo ko gikulbaan nga. Mitungas na tas ibabaw. Ana, dool na lang ta sa bahay nga namatyan. Pero, paingon manis ka na ang bahay sa mga palasyo ang dahan nga atong gisubay. Way laing dahan paingon dito, matod pa sa atong gipangutana sa ubos. Tanawa, nakita na natong atop sa bahay. Na yung mga tao sa tugkaran. Dali. Nagsunod ko nimo, ma'am. Isugay ni Ma'am Sabrina, eh. Ginahan mo siyang mangimbestigar. Si Sir Rodel man nagtungas gikan sa papaingon din, eh. Sir Rodel! Sir! Milakaw ba sila si Ma'am Sabrina, sir? Usa ba yung gilakaw? Giuban na niya si Ana sa lungsod. Magpaibot sa ngipon. Sir, nagunsa makasasapa. Ikapoy ko. Mapahuwayon ako. Naunsa man to siya, eh. Ikapoy magkalit. Nagunsa magkaha siya sa sapa. Nagkalapok magmaayo yung sapatos. Mayang adlaw. Na si Jason? Ma'am? Anong niyaman mo? Gusto laming mo tanaw sa imong maguwang. Tora sa sud ang iyang haya, ma'am. Ma'am Sabrina,
ikaw na lang tingali ang suot dito, ma'am. Oh, sige. Oh, si Lola Liling ka na. Nasa sa lungon na to, Elsa. Lola? La? Ikaw? Ngandong ni Ana masyam ka. Kisay mong kauban. Si Ana. Lola, gusto lang kong muhinabang sa namatyan. Dali. Oh, Alit ang magsulti sa kwarto. Lola, may gikahadlukan ka, Lola? Dili na ka makasalig sa mga tao sa imong palibot. Unsa? Hapit na ang adlaw sa mga minatay. Misugod nagsiaw ang kamatay ni Dapita. Unsa? Wa ba may kinudahan nga kriminal nga niya ining Dapita, la? Nagpahipi lang siya sa kangitid. Nagpaabot og mapiktima. Unsa? Busa kun ako pa'y ikaw, mupauli na ka mo, upang laka mo sa inyong mga Pinoyanan. Lola, Ayaw ka mo pagdugay din sa namatyan. Dili mahimo magabihan ka mo sa daan. unsa? Sige na, panlakaw na ka mo. Oh, sige la. Mulakaw na mi karong taod-taod. Hapit na mo kilom-kilom, ayaw ka mo Mayong pagabihi sa pagbuminaw sa daan. Lex Oh, Pinon. Lola. Manglakaw na mi ron. Muuna ko o gawas. Andamon ko ang kamera sa akong cellphone. Kawatan ko og picture ang mga tao nga ning adini sa hayag. Hala. Naunsa man ni Sir Del? Ni arabe ni sala makatuog. Kago. Kago pang bayo. Wa pa gani siya makahubo sa sapatos ka nagkalapok. Nga ano ka hanggi kapoy man ni siya mayo. Ana, dali na. Manglakaw na ta. Dili ba mo mobilar, ma'am? Kuan, dili na, Jason. Niya na ang akong hinabang, ha. Ikaw na'y bahala, ini. Salamat, ma'am. Sige, ha. Di na yung magdukay. Ay naman tong akong kauban. To na siya sa daan, ma'am. Naguhat ni mo. Ana, pagdali. Kinahanglan makaabot ta sa lungsod nga dili pa mungit-ngit. May gikahadlukan ka ba, Ma'am Sabrina? Medyo makapanlibaw sa balhibo ang kabalakan ni Lola Liling nato. Unsa? Nahadlok siya magabhian ta sa daan. Ma'am Sabrina, hapit na ba mong ngit-ngit, ma'am? Magdali taglugsong. Maugani, dali. Lisod ra ba ang daan din ipaingon sa lungsod, ha? Magdali lang ta. Makaabot na lang kita sa lungsod sa dili pa mungit-ngit. Nakatuog man ko sa sala. Rodel! Nausa na kung taon ka. Anong gisod man na nimong imong sapatos din sa sala nga nagkalapo? Tuod. Naunsa man ko. Sabrina? Wa din ang may laki nimong asawa. Milaag. Unsa? Ana, hapit na mo kilom-kilom. Ngiop na kyud, inikabot na to sa lungsod. Layo-layo man sa ng bahay, no? Maulagi. Oh, Ana. Anong kalat mo kanihunong? Dali na. Ana. Ma'am, ato na sila palabang musdan. Ha? Ana nga naman. May nakita ka? Oo, Ma'am Sabrina. Unya, naa pa ba? Nakalabang na sila. Dali na.
May pagbuntag ang tanian din niya. Kinahanglan makaabot ta sa lungsod. Nga dili pagid mo tikyop ang kangit-ngit, ma'am. Dagan, ana. Una lang, ma'am. Paspas og dagan. Dili, oy, dali. Magkuyog ta, apas. Dali, sunod tayo na ako. Ano nang lakaw man sila og hapon na? Gabi na, oh. Pero wa pa gyud sila maabot. Mauna na'y imong naani sa asawa nga may kaugalingong desisyon. Ma, Ako, sa unang panahon, way laing magbuot sa akong kinabuhi gawas sa akong amahan. Ang mga babae sa among panahon, magsige na lang og tando sa mga lalaki sa among kinabuhi. Karding! Karding! Sir! Ipagawas sa auto. Apaso na ko sila si Sabrina og Ana. Ubalan na ka, sir. Kung manlakaw ka mong tanan, kinsa na malay kauban ako dinhi. Ay, ako, madam. Oh, dili ko. Dili mahimo nga ibilin ko ninyo uban ni Elmo. Karding, pabiling ka na lang. Ako na mo apas niya na Sabrina. Hoy, Rodel! Gilantan ka man kaha! Nganong ikaw may mo apas nila? Ma'am Sabrina, ngit-ngit na ang daan. Ayaw ka, hadlok. Dali. Duol-duol lang ta sa lungsod. Pero ma'am, ngiyog na kayo ang daan. May kahayag pagamay ang langit. Ay, husto. Ang suga sa cellphone. Muna itong gamiton nga iwag. Ma'am Sabrina, unsa man na sa unahan? Ha? Hain ba? Kanang nasa unahan ining daan nga atong gisubay. Oh. Kahoy man na. Dili na kahoy, ma'am. Unsa di ay na? Tao na. Oh. Tao tuod na. Ma'am Sabrina, huwa siya maglihok, ma'am. Pwede sige paabot na to. Oh. Kadiyot. Oh. Kinay akong bolta ng akong idungkat niya. Kung mapabuang-buang na siya. Hoy! Kinsa man ka? Unsa imong tuyo? Ngano nagbarog ka diha? Ma'am Sabrina, huwag yun siya malihok, ma'am. May hunting knife ko dire. Matusok yun ka kung imo may binuangan. Oh. Tawag yun siya, ma'am. May una na siya na to. Ang ako lang kun naa siya mag-atang sa unahan. Anaon sa man, mupadayon ta sa unahan o mubalik ta sa agi, ha? Ma'am, mura man og lain gid og tuyo tong tawana. Dili man siya motubag. Bahala na. Dali. Maghinay-hinay tagpadayon sa unahan. Dali. Pero ma'am, ngiob na magining dapitas kakahuyan. Sorry gid kaayo, ana. Nadata ka din, eh. Ayun na lang kunahon na, ma'am. Dali. Dali. Ana tanawa mo. Makita na nato ang lungsod. Pero, muagi pa tagkahuyanan, ma'am. Ginoo na'y mahibaw na to, ana. Pero kinahanglan mo padayon ta paingon sa lungsod. Elmo, ilak ang tanang pultahan. Ha? Nga naman, madam. Hapit na ang adlaw sa minatay. Daghan na sab ang mamatay. Madam. Unsa man ka, Elmo? Dili na gyud ka masugo? Abi kay pinangga ka naman sa akong anak? Ay, ako na mulak sa mga putahan sa kusina, madam. Pila ang mga bintana sa paglak. Kinsa naman sa gikadlukan ni mo, madam? Ang mga espiritong dautan lagi. Mulihok sila sa panahon sa adlaw sa minatay. Maong ilak og apil ang pultahan sa luyo. Hain naman ni sila si Sabrina. Nga nung nagabian naman ni sila nga nagpaibot naman ni sila ngipon.
Nausap na si Sabrina. Nag-anam na magkagahig-o. Ma'am Sabrina, doon na natas kawayanan. Kinahanglang malabang nato ang kawayanan. Pero ma'am, unsaon na lang ko na adi magpaabot na tong aninos tao. Ayaw pa ko na og dautan. Basin ko nauwaw lang ang maong tao nga mutimbaya nato. Pero ma'am, kung normal siya nga tao, mutubag yun ta siya nato. Dili parehas o batasan ang tao, ana. Dali. Hunong ma'am. Ha? Naunsa ka? Unsa naman sa imong nakita? Ma'am, ang tao, naa sa ilawom sila ng kawayanan. Natuod siya sa tunga sa daan. Unsa imong tuyo? Ngano nagpangit-ngit man ka? Wa si mulihok, ma'am. Wa sab siya matingog. Murag di paabot siya nato. Unsa gyud imong tuyo? Nganong giatngan mi nimo? Unsa man doon nagplanon dautan na mo? Tubag unsa man amang ka? Huwag yapon si mulihok mo. Ano? Pagpunit o bato? Ha? Ato ng bato ang tawana. Sige na. Dili ka na siya masuko, ma'am. Nay bato. Pahawa na sa mong agianan! Ma'am, huwag yapon siya magliho. Ana, tawagid ka na siya. Usagbot lang ang nagbarog. Ha? Ana, sakpot raman din ang nagbarog sa kilid sa daan. Oh, ma'am, taon na gidang nagpaingon na to. Ayaw pagdool na mo. Kung dili ka gusto batoon. Ni pa dayon gitsug dool, ma'am. May mga tao nga rin padong na to. Padong sila. May mga flashlight. Dong, aasa mo? Ihatod mi sa lungsod, be, palihog. Uy, mga ma'am. Ihatod mi sa lungsod. Pagbuminaw sa Lex Pinon. Uwa ng tao sa unahan. Magkuyog yan tayo mga ma'am. At mo sa aming lungsod paingon. Ay, salamat. Hain naman sila si... Toras na. Si anak ka ng naguna. May kauban sila mga lalaki. Sabrina! Usa man inyong gibuhat? Rodel! Salamat kaniya ka, Rodel. Salamat. Ana, dali. Wa na gyud ko makauyon ini imong gibuhat, Sabrina. Wa na gyud! Ug sunda ang lain pang sumpay ning tugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad. Dagdag sa sapa. Palihog na ko no, subscribe sa aking YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pakanunayong pagpaminaw.